Tara, atong tunan unsaon pagmugna o pagporma og mga bagong pulong pinaagi sa pagdugang o pagpuli sa mga individual nga tingog o silaba. Apan, sa dili pa kita magsugod, hinumdumianay ang mga musunod. Magsugod na ta! Ihatag ang tingog sumusunod nga letra. Susihang mga hulagway, ihatag ang nawala nga silaba aron makumpleto ang ngalan niini. Pangita ang imong tubag sulod sa kahon. Mangantaanay kita mga bata. Nalingaw ba mo sa ato pagkanta? Karon, tubaga ang mga pangutana. Nganong nalipay ang mga maya? A. Kay ting-anina. B. Kay nag-uwan na. C. Kay ting-init na. D. Kay daghan ang mga maya. Ang saktong tubag kay A. Kay ting-anina. Ikaduhang pangutana. Kung ikaw sama sa maya, malipay ka ba usab og ting-anina? A. Dili. B. Oo. C. Pwede. D. Dili sigurado. Ang saktong tubag kay B. Oo. Ikatulong pangutana. Ang pulo nga maya kung alisdan ang unang silaba ug sa, unsa ang bagong pulo nga mapurma? A. Masaya. B. Kaya. C. Sasaya. D. Saya. Ang saktong tubag kay D. Saya. Ikaapat nga pangutana. Ang pulo nga pula kung dungagan sa unahan og silaba nga ma, unsa ang bagong pulo nga mapurma? A. Kapula. B. Mapula. C. Pulama. D. Mala. Ang sakto nga tubag B. Mapula. Mga bata, nakakita na ba mo og maya? Kahibaw ba mo nga ang maya nahimo kini og usa ka national bird of the Philippines o nasudnong langgam sa Pilipinas sa wala pa kini ilisi sa Philippine Eagle o Agila.
Ang maya kay nahimo kining usa ka national bird of the Philippines o nasudnong langgam sa Pilipinas. Siya ang nagsimbolo sa kasing-kasing ug kalag sa tibuok nasod ug sa tanang katawhan. Mao nga kinahanglan atong higugmaon ug atimanon ang mga maya, labi na sa panahon nga sila maangon ug nagkinahanglan sa atong tabang. Unsaon kaha pagporma o pagmugna ug mga bagong pulong. Susiha ang mga pananglitan. Unang pananglitan. Kitaa ang hulagway, unsa kini? Maayo, kini usa ka pala. Kung ang pulong nga pala, ilisdan ang unang silaba og sa, kini mahimong sala. Susiha pag-ayo og katuni. Gikan sa pulong nga pala, makahimo kita og bagong pulong nga sala. Adto na kita sa ikaduhang pananglitan. Susiha pag-ayo ang hulagway, unsa kaha na ang gitudlo sa araw. Sakto mga bata, kana usa ka saha. Kung ang pulong nga saha, dungagan og ba sa unang silaba, kini mamahimong basaha. Susiha pag-ayo og katuni. Gikan sa pulong nga saha, makahimo kita og bagong pulong nga basaha. Hinumdumi mga bata nga kung dungagan o pulihan ang mga individual nga tingog o silaba, makahimo kita og bagong mga pulong. Tara, magbansay-bansay ta. Andama lamang ang inyong mga lapis o papel. Dugangi sa silaba nga ma ang mga mosunod nga silaba ug pulong aron makamugna og bag-ong mga pulong. Ilisi ang gibagisan nga silaba sa silabang ba aron makamugna og bagong pulong. Aron sa paglambo sa inyong kahibalo, buhata ang mga musunod nga buluhaton. Unang buluhaton. Paminaw pag-ayo, samtang akong basahon ang mga pangutana. Pilia lamang ang sakto nga porma para sa imong tubag. Unsang pulong ang mamugna kung ilisdan ang unang silaba ug sa pulong nga baba. Kung ang imong tubag kay ang porma nga kasing-kasing, sakto ka. Kaduhang pangutana, unsang pulong ang mamugna kung ilisdan ang unang silaba ugma sa pulong nga lata. Kung ang imong tubag kay ang porma nga lingin, sakto ka. Ikatulong pangutana, unsang pulong ang mamugna kung punan ug la sa katapusang silaba sa pulong nga kani. Kung ang imong tubag kay ang porma nga kasing-kasing, sakto ka.
Ikaupat nga pangutana, unsang pulong ang mamugna kung tangtangon ang unang silaba sa pulong nga lubaga? Kung ang imong tubag kay ang purma nga lingin, sakto ka! Ikalimang pangutana, unsang pulong ang mamugna kung punan ug ya sa katapusang silaba sa pulong nga masa? Kung ang imong tubag kay ang purma nga sinugang, sakto ka! Aron mas mahanas pa kamo sa pagmugna o pagporma og mga bagong pulong, ania pa ang duga nga buluhaton. Andam na ba ang inyong mga lapis ug papel? Magsugod na ta! Ikaduhang buluhaton, paminaw og maayo samtang akong basahon ang mga pahayag. Butangi og check ang sakto nga pahayag ug butangi og X ang dili sakto. Unang pahayag, piso ang bag-ong pulong nga mamugna kung ilisdan ang pulong nga pito sa katapusang silaba niini ug so. Ikaduhang pahayag, kung dungagan ug han sa katapusan ang pulong nga uma, makapurma og bagong pulong nga umahan. Ikatulong pahayag, kung alisdan og sa ang katapusang silabas sa pulong nga baha, mapurma ang bagong pulong nga basa. Ikaupat nga pahayag, tawas ang bagong pulong nga mapurma kung alisdan og ta ang unahan nga silaba sa pulong nga lawas. Ikalimang pahayag, makapurma og bagong pulong nga lata kung punan og la ang unahan sa silaba nga ra. Maayo mga bata, nahumanyo dinyo ang ikaduhang buluhaton. Kita apag-ayo ang saktong tubag para sa ikaduhang buluhaton. Mga bata, unsaon ra gud to pagporma o pagmugna og mga bagong pulong? Sakto, makapurma kita og mga bagong pulong kung dungagan o pulihan ang mga individual nga tingog o silaba. Karon, oras na sa pagsukod sa inyong naantiguhan bahin sa pagmugna o pagporma og mga bagong pulong. Andam na ba mo? Pulihin sa silaba nga ka ang unang silaba sa mga mosunod nga pulong aron makaporma og bagong pulong. Pangita ang inyong tubag sulod sa kahon ug lingini kini. Dugangin sa silaba nga ka ang katapusang silaba sa mga mosunod nga pulong aron makapurma og bag-ong pulong. Pangita ang tubag sa kahon ug lingini kini. Congratulations mga bata! Nahuman gyud ninyo ang mga buluhaton.